Niadtong Marso 25 hangtod 27 niining tuiga, gipahigayon ang 9th National Fire Olympics sa Clark, Pampanga nga nagdala sa mga elite contingents gikan sa 17 ka rehiyon sa nasod. Ang kalihukan nagsugod sa usa ka parade of contingents nga gisundan sa pahayag sa pagbukas sa NFO nga gihimo ni Fire Chief Superintendent Jesus P. Fernandez, ang officer in charge sa Bureau of Fire Protection. Sa maong okasyon, gilauman nga niadtong mga panahon ang mga manananaw nakasaksi sa pagsiga sa torch sa dula. Ang espesyal nga bisita sa maong okasyon mao si Attorney Agnes Vicenta Salayo Torres de Vinadera, ang presidente ug CEO sa Clark Development Corporation nga naghatag sa mensahe sa pag-abli. Sama sa pag-apil sa mga players, nag-uban usab si Fire Chief Superintendent Roy Roderick P. Aguto, ang atong Regional Director, ang Command Group, ug uban pang mga key officials sa BFP Region 7 nga naghatag og bug-os nga suporta sa mga players. Ang Olympics naglangkob sa tulo ka challenge, usa niini mao ang life extrication. Kini nga challenge nagpakita sa tulo ka ground rescue techniques sama sa concrete love extrication, wood wall breach ug confined space gamit ang standard issue extrication equipment. Ang BFP Region 7 nakakuha sa ikalima nga overall champion sa maong challenge. Sunod mao ang toughest firefighter challenge. Kini nga challenge nagtest sa physical ug mental nga kapasidad sa mga competitors nga nagkinahanglan sa maximum exertion sa effort samtang nagsuot sa full firefighting gear sa nagkalain-laing mga obstacles ug aduna pud kini tulo ka kategorya. Ang female category nga girepresentar ni FO1 Kyra B. Degasdas, samtang sa male category girepresentar kini ni FO1 Klein L. Patalinghog. Sa team category, nakasulod sila sa top 5 finalist ug nakakuha usab sila sa second place. Dugang pa, sa overall tally niini nga challenge, sila nakakuha sa 4th place. Laing kategorya mao ang rope rescue technique challenge nga nagpakita sa abilidad sa BFP sa ropemanship. Ang maong challenge nagtest sa kadali ug kahusayan sa mga bombero sa high-angle rescue nga naglakip sa rescue simulation sa mga biktima nga naa sa cliff. Ang BFP Region 7 nakasulod sa final round sa maong challenge. Ang 9th National Fire Olympics 2025 nagdala sa mga bombero gikan sa nagkalain-laing rehiyon aron ipakita ang ilang kaalaman ug kahanas. Ang maong kalihukan usa ka dakong pagpasidungog sa mga bombero sa nasod nga nagpadayon sa pagserbisyo sa katawhan ug sa pagpanalipod sa kinabuhi ug kabtangan. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Heidi R. Kaputulan.